Dah. Nara. Okay, maadjong palis dun tanan. So, time check is alas 2 na. So, gi-invite nato ang friend, guys, nga pangaton mas bulanghoy. So, of course, pila po ka si Mana, guys, o pila ka man sa sighangyo ni Kuya Leo nga magkuha tag bulanghoy nindot ka ayo na latikan og kanang kuanon butangan og lubi nga something yet nga na jud sa kilamit adto na bulanghay sa di lang siguro po ako ang makakitkan kakaog bulanghoy pero kamo suro pud no. So to this video nag-invite man tani chat magkalit si ate o dana. So salamat ko is blessings kay makatira tag bulanghoy. So pila ka months kasi taghanyo, di ba? So ubanay ko rin jo kay magkuha ta og bulanghoy ay mga onde ay. So invite man ta. So nagpaabot ko ni Gilbert din dapitan no kay siya atong kauban karon ang tour guide nato kay wa man ta katuod silang bahay. Mura magkauwan nun uy lain sa panahon Ginoo ko. Lord, ayun, tabod pa uwan na kaintahon Ginoo ko. Na may makontent din dapita og sig-uwan. Unang Lord, painita sa lang. So karon day guys, ato nakita guys no nga sakit sa motor ni Gilbert. So, salamat kung Gilbert kay pasakay ta guys sa iyang motor sa pagtataw guys. Nilingi ko guys kini shout out sa California sa Purok 3. So shout out sa California sa Purok 3. Pagkatataw to guys, of course guys. Abot ta to ang balanghoyan guys. So kani padong is bayan kay Leo guys kay gi-invite ni Kuya Leo guys nga mangut sa bulanghoy magpakaon sa tong bulanghoy. Ay pakaon dili oy siya magpakaon sa iyang bulanghoy. Char lang. Unjo guys kana guys anapita guys magut-but ko na guys kay akong gupit guys sa patataka po gupit siya guys kan tinawa maradyo gupit ang tawag tabaw guys na bangs guys and napita padung na musod sa labay ni Kuya Leo guys kay atong tan-awon kung kisud tatong napita guys kay nagchat man siya nako guys nga pakuan ko kog bulanghoy. So excited po ko guys kay mo visit sa ilang balay kay of course wala katuod guys pero napaubantan ni Gilbert guys kay wala katuod sa ilang balay patataod guys ni ayon ako na napita guys kay mura magnabalaka ko guys kay na mga dahang tao na napita guys bisan jag pusilon tawa ta kabaw guys kay di pa ta na ilhan din napita kay taga release ba puta guys nara ko sa California ni visit patataod guys akong gi sulod si Kuya Leo guys nagtugtog man siya guys uy ni na pud nga napita guys uy dapat di magluya-luya ta guys kay ki-invite biya pud ta guys siya pud nang invite dapat mag energetic ta guys kay iya biya pud nang bulanghoy of course i-guess biya pud ta for this video guys man di ta magluya-luya guys pud ta mag kagay mag-guess kay mo guys mga bisita guys dapat magluya-luya guys dapat uptick dito magbarog-barog sa muka sa motor diri guys uy mag voice over man ta guys sa asos motor mo radyo Ginoo ko anhi guys ato na masusi ang iyang kigutaan ni Kuya Leo guys kay usa ikiwatanom og bulanghoy ra ba or na mga mani mga mais ana guys ato mga lagot pon guys no sigo bagongan ka bagot ani guys kay of course ako man ni kayotaan sa una akong giprinda nila guys kay wala ba ko ginikanan guys man akong giprinda nila mo na napasalat pug ko kay ilang gialagaan og kanang mabuti din dapita guys ang dapita guys karabyong puhas akong naong guys oy kay karabyong inita na dapita guys sa panahon pero okay ra gyapon guys kay makaunta karon for this balanghoy for this video of course guys nag-video ko na dapita guys kay unsa na ta magpakuan magpa-SF ug kanang guys kanang larot-larot kintahay porque wa pa may camera guys sila sa atong unahon hala guys helicopter man ron. So ay napita guys of course ato nakita guys no ako nagsusod ang bulanghoy guys kay ang hipaspasan guys kay excited na ako guys sa mga kaon nga bulanghoy kay pila ka tuig o pila ka months guys nga wala ka kaon og bulanghoy or kamuting kahoy sa Tagalog di ba mga road straps man na siya napita ana guys. So excited ako kaayo guys uy nga mga kaon og bulanghoy uy unja guys pagtaton ana guys of course itabang na po ko guys og kanang kuan pasulod-sulod ang napitang guys kay paas ipud ta kay nabiya pod kamera ana guys meron naman og kugita kaya para makaunta og makadira sa atong panimalay guys umakaon ang atong mga igsuon ug magpagumangkon nag uli ako ra sa dayon di ay labog gugihana oy wa pug kaning tabang kuan pod larot char nara asa videographer tara oh asa ba kuya come on. Of course guys, pag man naglook at bulanghoy guys, mawait talaga guys katong iandam na nga to ang mga kuan, mga gamit, mga balde, mga tubig, mga any kind of utensils guys. Kaya ato na siyang panitan guys, ay napita guys no. Atong gianggol-anggolan guys ang camera guys para makita ang tanan guys og ma-flex ang ato ang pagka-cute awag gwapo ang napita guys. So, salamat jud ko guys. Uy kay napoy mga tao pun nga willing mo tabang sa atong paglook at bulanghoy. So, shout out dai ko ning Kuya Leo og sa mga kauban no nga naghukas. Lawas ra ako, char lang. Hi guys, damis guys ang Leo bulanghoy. Ang gipatrabaho sila guys. Oh.
Unja guys, pagmaanag guys, of course nakita guys no, ngagpaitan ang kanang bulanghoy kay taon guys ato na siyang hugasan guys og tubig nya taon guys. Ang uban daay pod guys kay wala tarong og kuha man lang gi-check na mga lapita guys. Ako tig panit at sila tig kuan guys ug tanan man tig bikas-bikas sa mga panit. Unya guys ato nakita guys so okay paspasan ang lapita guys. Ato fast forward guys kay mo naglayo ra kay tong voice over kapoy na mag voice over guys ang paspasan ang lapita ang nangikuan fast forward jud ang lapita guys. Ato nakita guys no nga ako jung gitarong og hugas kasi ang mga viruses njya mo pwede itong mga body of language guys mo nang atong gitarongon jud naghugas ng kuha magluto balanghoy guys. So kabalo mo guys ang ganang balanghoy pod guys kay uri tarong natugluto guys mahilo pod mo napita guys mo nang atong i-careful ang pagluto sa balanghoy. Unya pagtataod guys akong gibidyohan guys ang tagigas pa ni Malay atong paminawon guys seryoso ka siya ng paghugas guys oy. Dapat nga ranjud po dapat ang mga vlogger jud patrabaho unog tama di pa kapuyon kay mag-edit pa baya pud mi mag-upload pa ma-flex pa mo inyong bulanghoy mahalin pa dapat na jud mabidyo-bidyo ra ko diri dapita gianda mo tag water nga bugnaw kay diri dapita guys. Salamat kay sa bag-ana sa tubig mag-lighter ninyo may lighter uy diyan kami guna Posporo. Oh, gara? Ngita na. Ay dapita guys kaya buang ako kain guys hungga mo jud kamatay mura po tag iyag balay na hugad-hukan ko guys nagkuling-kuling sa mga kaldero. Oh my god guys usay uwaw jud guys uy nagkuling-kuling sa kaldero di ilang balay. Oh my god. So guys before ta mag-end ang videos guys ako nang pasalamat sa panimulay guys no sa Leo sa Imbahon family ug sa iyang asawa kay gi-invite ta. Usa po ko guys ang pasalamat sa mga followers ako napita guys kay wa pod ko nga nagtapita man nang salamat kay sa mga followers for this video guys sa pagtan-aw. Unta sa wala pa naka-follow sa akong Facebook page guys follow na mo kay para mag-share mo sa Ginoo. So thank you so much sa panimay ang dapita. More blessings to come guys. Bye bye og see you na po sa sunod atong vlog guys. Please unfollow. Share lang ito. Please follow na akong Facebook page guys. Og share na lang po. Daghang salamat. Amping ta ko sa itong mga biyahe guys. Kaya atong ginabuhay usara guys. Bye bye.